Karadyo, ani sa ang atong bagong drama gikan sa RMN Drama nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo sipyata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw, mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kay daghan pa tang umaabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Balag Tigi. Unsa man? Ikay kamugna sa kusog kay uwan? Dugdug og kusog nga hangin? Ha? Oh, Tiking. Og tanawa si Ibria. Ha? Ngano man si Ibria? Ha? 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 Oh! Nakakita ka? Oh! Mabitaw ni ingon kong ah! Noon sa man si Ibria? Ngano na ingon man siya na? Hari Agwalos, ha? Tungod kay gamhanan ko, Tiking. Gamhanan ko! Ako na kud ni. Naraman niya na nga sa ato pa sayon na na nimo mada si Ibria sa ilawom sa dagat bisag wapang tabong ko ni Medusa. Husto. Akong suwayan. Taas kayo ang tubig sa dagat. Tungod sa gimugna kung kusog kayong hangin og uwan. Nanyagit ng mga tao sa gawas, ang uban nisaka na sa bukid nga bahin. Patay ang buwan, Tiking. Kusog kay nga kong gahom. Ikaw ba'y nagpatay sa buwan? Ha? Mugawas ko! Kita ang manggawas. Alsahon ko si Ibria. Oh, uy, ako may imong naalsa. Ari Agwalos. Oh, Saba niya! Tara, Tiking. Ngayon na. Biyahan na nato kinilapitan. Oo, Tara! daghan na nga mating mga tao ron. Hapiton na to. Higop ang ilang mga espiritu, ha? Ari Agwalos! Ay, Dong. Francel, nga nung ni Amantag kas bintana, Dong. Naghuwat ko ni Mami ug Daddy nga mapauli na itirang. Lagi, oy. Tinuod lang unta nga, Nga unsa? Nga wa gyud makaon si Inday Laura ni atong dakong bitin. Atong bulawang bitin ba? Wa lang unta si Inday Laura malamoy. Wa daw tang naitabo sa akong mami na naitirang. Wa. Ay, o lagi, o lagi, mao man ay akong giampo pirmi ba nga way daotang nahitabo ni mami mo Laura. Og madumduman na unta ni daddy mo James kung asa na si mami mo karon. Ay, naunsa naman daw, ay, at dong, sirad-an ta na lang ning bintana, dong ha. Di na ta din ni mag-apong kay mga basa ta. Nayo kusog ayo ang hangin og uwan. Dali na. Ay, gano man ang mga tawhan ah. Nanagan man sila pa ibabaw. Ay. Ay, Say, oy, gano man ka, Say. Uy, nabasa man gud ka. Naligo ka. Ako naligo sa uwan ay nakaligo ka! Ay, nigawas di ay ka nga uwan man kaayo. Dito ko sa ibabaw ning karaang mansyon day. Og ako nakita nga nitubo og mayong dagat. Ay, Ay dagat! Ay, may mga Hinay tao ka, nga tingin anas ka- gawas ding mansyon. O naalagi mga tao gawas ning Ay, mansyon. ablihi, ablihi. Ganun ablihan man sila. Mga wa man sa batasan. Ay, kita man ganila gingin lang din he. O ni ato na nung pasudlo ni Miss Mansyon. Wasay. Animal! Animal! Dili ko makapadayon sa akong paglakaw. Mitubo ang tubig sa dagat ug naabot na dining dapita. Duol na lang unta ko sa bahay adtong Aqualos. Ako na untang mahatag ang tabong ko. Bugti sa akong gipangayo kaniya. Ah, bahala na. Mupadayon ko. Up, ah, ah, uy, unsa man ni? Unsa ni? Kakahumok sa akong natumban. Uy! Naunsa man ni, uy? Uy, dili naman ko kalakang. Dili naman lakang ang akong mga tiil. Agoy, agoy. Napaunlod ko. Napaunlod ko, animal, animal. Eh, ingon sa suyopon ko paingon sa ilawom. Ah, mga sige magkahangos-hangos. Dagat na ning atong naimutangan, hari ako laos. Naghusa ang dagat. Isa man, ha? Isa man, tawang ka, ha? Ha? Oo! Ani ana ang inyong rayna. Da ko na siya. Dadon ko na siya diha sa ilawom sa dagat. Patay ang buwan, Tiking. Mupatigbabaw gyud ang akong gahom. Ang ngayon ay Ibriya. Tanaw ko, maimo na gyud sa hingpit si Ibriya. Hari ako alos. Tungod kay, na, taga, dagatunon naman gyud siyang tanawon. Karon, ablihan ko ang dagat. O karon makita ko ang akong gingarian. Abre! Tria! Guardia! Di lang ko manaog dinhi sa punuan sulubi. Na akong gikatkatan. Wa gihunong ang pag-uwan. Way hunong ang kusog hangin. Ni kusog-usog pag-ayo ang kusog hangin. Ginoo ko. Di lang unta matumbak kining lubing akong gisakan. Dili lang unta. Tantarum, lithium, kar, kar, imodo, kartaros! Ala! Ala na siya ang dagat sa imong karkar ug lithium. Ala na siya ang dagat. Nakita ang kinauyukan bahin sa dagat. Nadaa sa imong karkar. Nakita ang imong gingharian ari Aqualos. Nakita ang malagtigi. Tara, Tiking! Dili ka malumos na si Ibria. Ha? Nakakita ka na bitaw kung unsay kahimtang ni Ibria. Di saman, ha? Saman, Tagadagat mo na si Ibria, Tiking! di saman. Ah, ako na siya, Tiking. Ako na! Bantay dili, ha? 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 Saman. Kung makaabot na kita sa balagtiki, ugda ko na si Ibria. Pahibawon ko nga akong amahang hari nga si Ama Poseidon. Ay, bisag unsaon akong kapakapa, dili gyud ko makalangoy. Doon na gyud mo bira nako paingon sa ubos. Dili mahimo. Kinahanglan gamiton ko ang pulong sa apuhan aron masanta kining nagdaot nga panahon ug aron makalingkawas ako dinhi. Wa gihulong kusog inhangin. Di lagi ko muhi ini punuan sa lubi. Mugakos lagi ko ini. Ginoo ko. Di ba hirig gamay ang lubi? Ingon sa maluka pa ang punuan sa lubi. Maluka pa na kini punuan sa lubi. Mahogo! Ha! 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 Pulong sa puhan, pag-iway sa daotang kapanganuran. Emericor, Sebesteni, Vio Silos, Cordiata, Viva Trium et Cereritum! Ha? Ha? Niya nakita sa tunga-tunga. Oh, ninduta tunga, oh. Gibutang na ni mo si Ibria. Buta tunga, oh. Niya naman ang pag-iway ang dagom. Tuon! Dunay ni El Contra. Ah, giisa ni mo ang imong bangka! Mamatay ang Miel Contra sa akong gahom! Hala! Dunay aso nga migawas imong bangkaw! Itong kini! Pangita ang Miel Contra sa akong gahom! Pangita! La! Tuwa na ang asong itom. Ingon sa dunay kabuot. Ang dagat, kinahanglan itikop ko na kini. Kion Sirado! Wa na! Wa na maguwan! Nihayag ng kapanganuran. Apan kabaha lang gihapon. Eh, dili naman gihagha ko mahawas dinhi. Ah, bitaron ko kining gihawiran kong sanga sa kahoy. Kinahanglang malangkat ko paingon sa ibabaw. Ah, husto, husto. Eh, tawgon ko ang ako mga amigong kalag. Dili na tingal isla mapadpad kay wa naman ang hangin ug ang kusog nga uwan. Makatabang na tingali sila kanako. Ah, higala kong mga kalag. Ah, uy, uy, may nagsingabot nga itom nga aso. Iingon sa makalanag ang iyang baho. Naghuot ang akong dughan. Ani anak kita sa ilawom sa dagat. Oh. Si Ibria! Si Ibria! Nalingaw ba mo? O naglagot o gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!